'Tis so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Oh, how sweet. Ayong adlaw mga kaigsunan, ato karong pagapadayonon ang ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, ug ato karon nga hisgutan kining naguluhan nga the stronger family in the Lord, ang lig-on nga pamilya diha sa Ginoo. Magabukas kita sa ato ang balaang kasulatan ng atong Biblia diri sa libro ni Joshua chapter 24 verses 14 down to 15. Joshua chapter 24 verses 14 og 15. Nagyon diri ang pulong sa Ginoo, busa karon kahadloki ang Ginoo og pag-alagad kaniya diha sa pagkamatinud-anon og sa kamatuoran. Og ipalayo ang mga Dios nga sa inyong mga amahan gialagaran dito sa pikas bahin sa baha og sa Ehipto, og alagarin ninyo ang Ginoo. Og kung kini daw dautan nganha kaninyo ang pag-alagad sa Ginoo, pagpili kamo niining adlaw sangkang kinsa kamo moalagad. Sa Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan nga dito sa pikas bahin sa baha, o sa Dios sa mga Amornon sa kang kinsang yuta kamo nagpuyo? Apan alang kanako og sa akong panimalay, kami moalagad sa Ginoo. So ato ang hisgutan karon mga kaigsuonan kining naguluhan og unsa ang lig-on nga pamilya diha sa Ginoo. Apan sa dili pa pangamuyo ta, Dios nga balaan dalaygon amahan, among dakong kalipay niini nga taknaa nga makatuon sa imong pulong ug among mga pag-ampo Dios tagay kami glamdag pinaagi sa pagpaminaw. Ingon man bala ang espiritu magapandong ka diri kanamo, makigistorya ka diri kanamo pinaagi sa imong pulong. Bani ang mga mamati karon nga ilhapong masabtan kining mensahe nga amo ang salo-saluan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Now, ang lig-on nga pamilya diha sa Ginoo. Now nasayod kita nga si Joshua usa kini ka leader sa mga kasundaluhan. Unya si Joshua usab dili lang kay leader sa kasundaluhan, siya usab adunay panimalay. Gani sa ato ang gibasa karon, naghisgot kini all about sa pagdumala niya sa mga katawhan. Ug nining paghihagi papili gyud ni Joshua ang iyang mga alagad kung kinsa ug asa sila tinuod mo sunod. Sa Dios ba sa mga ilang amahan nga gilagaran ngadto sa pikas sa Ehipto, or sa Dios nga gilagaran ni Joshua? Apan si Joshua nagingon, therefore I conclude, apan alang kanako ug sa akong panimalay, kami moalagad sa Ginoo. Igsoon usa ka nindot nga relasyon ug pinakamaayo nga makaingon ta kinabuhi ug ang pamilya, kanang pamilya nga naghiusa sa pagpangalagad sa Ginoo. Na unsa may buhaton nato igsuon aron ang atong pamilya, unsa may atong pagahimuon aron ang atong tibuok pamilya makaingon ta lig-on gini siya diha sa Ginoo. Now aduna kitay tulo ka butang karon nga pagaistoryahan aron atong mahibaw-an igsuon ang maayo ug nindot nga buhaton sa ato ang kinabuhi. Now number 1, aron magmalig-on ang atong pamilya diha sa Ginoo, never disremembering the Lord. Number 1, dili nato kalimtan ang Dios. Dili nato hikalimtan ang Ginoo. Sa matag lihok or buhat nga atong pagabuhaton, nanginaot ako mga igsoon nga kauban nato ang Ginoo. Abrihan nato ang Salmo kapitulo 119 versikulo 55. Psalm 119 verse 55. Ako po pagbasahon ang pulong sa Ginoo. Ako na hinumdum sa imong ngalan o Ginoo diha sa kagabion og mibantay sa imong mga balaod. No. Ang igsoon ang nindot nga kinabuhi sa tao or ang nindot nga or ang maayo nga pamilya nga nagiusa gyud sa paghinumdum diha sa Ginoo. Ang nindot nga
lig-on nga pamilya, kadto lamang mga pamilya nga nagbutang gyud sa Ginoo sa ilahang panimalay. Mao kini ang lig-on nga pamilya nga makita nato nga adunay patukuranan, adunay siya foundation. Tungod kay ang pamilya igsoon nga adunay Ginoo sa ilang nga panimalay, strong family. Never disremember the Lord. Una, asa man nato dili pwedeng makalimtan ang Ginoo. Asa man nato dili kalimtan ang Ginoo. Una, never forget to thank God. Dili nato kalimtan ang Dios ilabi na sa pagpasalamat. No, nasaad kita nga tanang butang nga nasa ato ang kinabuhi, tanang butang nga nasa atong palibot gikan sa Dios. Mo na igsoon nga dili ginato kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Abrihan nato ang Psalm 118 verse 1. Yun diri ang Bible, o paghatag og mga pasalamat ngadto sa Ginoo. Kay siya maayo tungod kay ang iyang kaluoy nagakalungtad sa kahangturan. Igsoon kung aduna kay pasalamatan, igsoon ug kung aduna kay hatagan og pagpasalamat, pasalamati ang Dios. Una, siguro aduna kay mga butang nga nakabot sa imong kinabuhi. Aduna na kay mga butang nga nakuha ang kadaugan sa imong kinabuhi, pasalamati ang Ginoo. Ayaw kalimot sa pagpasalamat sa Dios. Ilabi na ang kanang mga kadaadlaw na nga mga gikinahanglan nga natagbo, pagkaon, supply sa pagkaon, maayong panglawas, ato ka ng pasalamatan sa Ginoo. Ang pamilya nga kanunay nga nagpasalamat diha sa Ginoo, mao kini lig-on nga pamilya. Ikaduha, never forget to thank the Lord, and then never forget to worship the Lord. Ato sa mga kalimtan na kung gusto ka nga maligo ng imong pamilya, kinahanglan nga dili ka malimot sa pagsimba sa Ginoo. Hebrews chapter 10 verse 25, atong basahon ang Hebrews chapter 10 verse 25. Hebrews chapter 10 verse 25. Ngayon diri ang Hebrewanon kapitulo 10, versikulo 25. Nga wala nagabiya sa pagtingob sa atong kaugalingon sama sa batasan sa pipila, apan nagadasig sa usa ug usa, ug mas labaw na samtang nakita ninyo ang adlaw sa nagakaduol. Now, encourage diri igsoon, gi-encourage diri mga kaigsuonan nga ang pagsimba importante kini atubangan sa Ginoo. Sa panimalay kung amahan lamang ang nangalagad, sa panimalay kung amahan lamang ang nagsimba, dili lig-on ang panimalay. Sa panimalay kung inahan lamang ang nagsimba, dili lig-on ang panimalay. Sa panimalay or sa balay or sa pamilya kung kabataan lamang ang nangalagad or ang nagsimba, dili lig-on ang panimalay. Nagpasabot igsoon nga mas lig-on gayud ang panimalay ug ang pamilya nga tibuok kining nangalagad sa Ginoo. Tibuok sila nga nagsimba diha sa Ginoo. Manayson kung gusto ta nga ato ang panimalay ug ang atong balay or ang atong pamilya lig-on, dad-on nato ang tanan natong pamilya diha sa Ginoo. Magsimba kita sa Ginoo, mangalagad kita sa Ginoo. Tungod kay nasayod kita nga ang pagpangalagad mao kini pinakaimportanteng relasyon nga gipundar sa tawo niining kalibutana, nga sa diin naghatag siya importansya sa Dios nga maoy naglalang kaniya. So never forget to worship the Lord. Ug ang katapusan ikatulo, never forget to trust the Lord. Never forget to trust the Lord. Ang atong pagsalig mga kaigsuonan, dili nato hikalimtan naa lang gyud diha sa Ginoo. Atong abrihan pag-usab ang Salmo 118. Atong abrihan pag-usab ang Psalm 118. Psalm 118 verse 8. Yun diri ang Bible. Mas maayo nga mosalig diha sa Ginoo kaysa magbutang sa pagsalig diha sa tao. Na remember igsoon nga kung aduna kay
tagaan o pagsalig nga hingpit sa imo nga pagtuo, walay lain kundi ihatag nimo ang imong pagsalig ngadto sa Dios. Now it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Mao kana tong timanan igsoon nga sa tao papakyas, ang tao masayop, ang tao masipyat, ang tao may pagkulang, ang tao may lapses. Muna igsoon ko ang atong pagsalig ihatag nato sa tao. Now wala kini igo nga pundasyon. Muna igsoon kung gusto ta ang atong pamilya ligon diya sa Ginoo, atong tudluan ang atong pamilya nga ang tibuok nato nga pagsalig diha ra gyud ibutang sa Dios. Now never disremembering the Lord. Dili nato kalimutan ang Ginoo. Asa nga paagi to thank the Lord. Never forget to worship the Lord. And lastly, never forget to trust the Lord. Now ito sa ikaduha nga punto mga kaigsuonan. Ari ta sa ikaduha nga punto. Never disremembering the Lord. Number 1. Number 2, never disconnect the love. Never disconnect the love. Now atong nasabtan nga tanang butang nining kalibutana dili mahimo sa tao kung wala siya gugma. Gani ang Bible nagingon sa John 3:16, for God so loved the world. Tungod sa gugma sa Dios, tungod sa dakong gugma sa Dios, ihang gipadala ang ihang bugtong anak. Now sa pagpangalagad sa Ginoo, kung magisgot kita lig-on nga pamilya, dili pwede igsuon nga ang imuhang pamilya or ang imong panimalay wala nagbutang og dakong igong gugma ngadto sa Dios. Muna igsuon kung imong i-disconnect ang love nimo ngadto sa Dios, posible ang imong pamilya huyang kini sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Huyang ang relasyon diha sa Ginoo. Now, unsa may mga butang nga kinahanglan natong i-build nga naay gugma? Now, number 1, love for the family. Ang gugma nimo sa imong pamilya. Now, kung ikaw igsoon usa ka father or amahan sa imong panimalay, situit nga ang imong family nangalagad gyud sa Ginoo. Gikan sa imong asawa ug ngadto sa imong kabataan. Tungod kay imuha kini siyang gitawag og obligasyon. Dili lamang ang imong obligasyon ang pagpakaon, paghatag og supply sa mga gikinahanglan, financial or material. But atoa usab nga obligasyon nga mga amahan ang maglantaw sa atong panimalay, ilabi na sa atong mga kabataan nga nangalagad gyud sa Ginoo. Kay nganuman unsay rason, igsuon kung ang ato ang relasyon sa Ginoo, kung ang atong pamilya putol ang gugma ngadto sa Ginoo, ang imong mga kabataan wala na nangalagad, ang imong asawa, ang imong bana nabugnaw sa pagpangalagad, now mao na ning panahon nga imong pamilya dili ligon kun dili mahuyang. Because they disconnect the love. Og ang numero 1 na inigsoon, the love for the family. Mo na igsoon kita nga mga papa, ato yung hinumduman nga ang atong mga bata dili na to pasagdan, dili na to ang atong mga kabataan dili na to kanang gitawag og pauyun-uyunan lamang silang gusto. Kini kalibutan na igsuon nga atong gipuy-an karon, grabe na kani kadelikado nga kalibutan. Mo na ang ato ang kabataan ug atong pamilya dadon ginato diya sa Ginoo aron mapundar nila ang tininuod nga gugma ngadto sa Dios, hilabi na sa pagpangalagad. Bring your family to the Lord. And love for the Lord, not only for the love of the family, but secondly, love for the Lord. Ang gugma nimo sa Dios. Now, usa ka butang igsoon kinahanglan nimong susihon karon og imuha gyud nga itarong sa pagpundar kining imong gugma ngadto sa makagagahom. Ang imong gugma ngadto sa Dios. Kay nasayod ako igsuon nga dili gyud matupngan ang gugma sa Ginoo ngadto sa tanang tao. Nasayod kita nga ang gugma sa Dios kung atong isgutan kini dako kini siya nga gugma. Mabita na ingon di ang Bible sa Luke chapter 19 verse 10, ningon di ang Lucas kapitulo 19. Lucas 19, yes. Kini tinaw kayo ang Biblia nga nagaingon diha sa Lucas 9:10. Kay ang anak sa tao mianhis sa kalibutan. Kay ang anak sa tao mianhis sa pagpangita ug sa pagluwas niadtong nawala. In Luke chapter 19 verse 10, nagyon ang Bible, kay ang anak sa tao mianhis sa pagpangita ug sa pagluwas niadtong nawala.
kinsa man igsoon kita kana, kinsa man ni mga igsoon ang atong pamilya kana. Usa rason igsoon nganong ang atong Ginoo minaog din sa yuta aron ang atong pamilya maghiusa diha sa pagpangalagad sa Ginoo, aron dili ma-disconnect ang ato ang love diha sa Ginoo. Now angay po natong suklian ang Dios sa iyang dako nga gugma diri kanato. Unsa man atong buhaton, never disconnect the love for the Lord. Now igsoon, kung nahigugma ka sa Ginoo, mangalagad ka sa Ginoo. Kung nahigugma ka sa Ginoo, ihatag nimo ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kung nahigugma ka sa Ginoo, imong tumano ang mga sugo sa Ginoo. Very simple. Sayon ra kayo igsoon nga pamaagi. Ug kung ato kining mabuhat nga atong matudluan ang atong panimalay ug ang atong pamilya diya sa pagigugma sa Ginoo, dili lisod para kanato nga mga leader sa panimalay ang pagdumala kanila. Nganuman tungod kay una nilang gibuhat ang pinakanindot ang paghigugma una ngadto sa Dios. Not only for the love of the family, not only for the love of the Lord, and then last, kinahanglan dili nato putlon ang atong gugma ngadto sa mga nangawala. The love for the lost. The love for the lost. Now nasayod kita igsoon nga kita nga mga Kristohanon, kita nga mga giisip nga anak na sa Dios, mga gipinili na sa Ginoo. Gipili na sa Ginoo or pinili sa Ginoo. Ato kining responsibilidad or obligation ang pagsugid ngadto sa mga wala pa nakaangkod sa kaluwasan. The lost is considered as lost. Ang mga dili luwas or ang nangawala, consider ka na sila nga dili luwas. Muna ikigsuon ko ang imong panimalay o ang imong pamilya nakabalo na sa kaluwasan. Encourage them to tell others. Encourage your family to tell people. Encourage your family nga magsulti ni adtong mga tao nga wala pa gyud nakaangkon sa kaluwasan. Now remember, igsoon nga ang Dios mobalik sa kalibutan. Hinumduman nato nga ang Ginoo mobalik siya sa dili madugay. Ug ang iyahang pangutana, the best questions nga iyang pangutana sa atong kinabuhi, kung dili ang ato ang natapos dinhi sa kalibutan. Ang iyang pangutana dinhi sa atoa, dili kung pila ka kurso nga ato nakuha dinhi sa kalibutan. Ang iyang pangutana diri sa tuwa, dili ang unsa kadako ang kwarta nga atong natigom ngadto sa bangko. Ang iyang pangutana igsuon kabalo mo, pila ka kalag ang imong nadala ngadto sa Ginoo. Pila ka mga makasasala nga tao nga imong nasugiran sa kaluwasan. Pila ka makasasala nga tao nga imong nasugiran sa gospel ug miduol sa Ginoo na ginulsol ug midawat sa Ginoo. Mao ni pangutana sa Ginoo para kanato. Muna kung ang imong pamilya wala nimo tudluy sa pagsulwining, wala nimo pagtudluy sa pangabig ug kalag, kung ang imong pamilya wala nimo tudluy unsaon pagdalag kalag, pagdaog kalag diya sa Ginoo, na dili ka nalig-on nga klase nga pamilya. Tungod kay nga lig-on nga pamilya may kahangawa sa mga kalag sa mga nangawala. Now never disconnect the love. Now what it say katulo na to nga mga punto igsuon. Number 1, never disremembering the Lord. Number 2, never disconnect the love. And number 3, never dismiss the law. Never dismiss the law. Now, kining balaod sa Ginoo, mao kini pinaka-importante nga pagbalaod. Lahi kini sa balaod sa kalibutan. Kining balaod sa Dios, lahi kini sa balaod sa kalibutan. Ang balaod sa Dios, lahi sa balaod sa kalibutan. Na kung magisgot kitag balaod sa Ginoo, naa diri sa Bible. Ang Bible mao'y buhing pulong sa Ginoo. Tungod kay Dios mismo ang nagsulti nini. Sinulat lamang kini sa mga katawhan nga gitugahan sa balaang espiritu. Ang Bible mao kini buhing pulong sa Dios. Mao kini ang balaod sa Dios. Nadiri ang mga giya sa atuang kinabuhi. Niyon diri sa Joshua chapter 1 verse 8, kini nga basahon sa balaod dili mo biya gikan sa imuhang mga baba. Apan ikaw magbalandong diha niini sa adlaw ug gabi, aron nga ikaw makatuman sa pagbuhat, sumala sa tanan nga gisulat diha niini. Aron unya ikaw mohimo sa imong dalan nga malambuon, ug unya ikaw makabaton og maayong kalampusan. Ang kinabuhi sa usa ka pamilya nga layo sa balaod sa Ginoo, dili lig-on nga panimalay.
dili lig-on nga pamilya. Tungod kay kung aduna kay himuong gabay o giya sa imong kinabuhi o sa imong pamilya, kining balaod, kining pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao kini nagsilbing sa amin sa atong kinabuhi. Na kung manamin kita makita nato diri kung unsa og sikinsa kita. Sa atong panimalay kung wala ang pulong sa Dios nga mo'y nagdumala niini, gubot ang panimalay. At the same time, dili lig-on nga panimalay. Mo ni nga nato mensahe karon, never dismiss the law. Kung gusto ka ang imong panimalay lig-on diha sa Ginoo, i-partner nato ang Biblia nga maong pulong sa Ginoo. Because the word of God, because His law, it gives us edification. Ang pulong sa Dios naghatag kini nato og edification, nga mulambo kita, nga mutubo kita. Nga ang atong pagtuo diha sa Ginoo, nga atong panimalay, kabataan, mga sakop nato sa panimalay, mulambo ang ilang relasyon nga to sa Ginoo. At the same time, ang atong Dios nga mo'y naghatag nato pulong nga kasiguraduhan, makita niya nga atong panimalay, wala gid sayang ang iyang mga pulong. The law of God will gives us edification. Number 2, it gives enlightenment. Maghatag usab kini katin-awan igsoon. Tungod kay ang ato ang kinabuhi, kung wala kini mag-guide sa pulong sa Ginoo, kung ang kinabuhi sa tao igsoon wala kini mag-guide sa pulong sa Ginoo, wala kini madumala sa pulong sa Ginoo, kanang klase nga kinabuhi walay kasiguraduhan nga kinabuhi. Delikado nga kinabuhi, lisod nga kinabuhi. Niyon diri sa Salmo chapter 119, kung atong basahon ang Psalms 119, nagyon diri ang pulong sa Dios. Salmo 119, versikulo 105, niyon diri ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga pulong usa ka lampara ngadto sa akong mga tiil, ug usa ka kahayag ngadto sa akong agianan. So ang pulong sa Dios igsuon mao kini ang suga sa atong mga tiil, iwag kini sa ato ang mga tiil. Nga sa diin gisgot diya nganong tiil ang gibutang diya sa magsusulat, tungod kay nakita niya nga kung ang pulong sa Ginoo nga mao ang Bible ato kining himong giya sa atong kinabuhi, dili matalang ang atong mga dalan. Tungod kay aduna kitay mga iwag sa atong mga tiil. But then igsoon kung ang atong kinabuhi wala gid nagsubay nining Bible, pulong sa Ginoo, usbon ako nagpuyo kita sa grabe ka lisod ug terrible ka kinabuhi, dangerous life, delikado nga kinabuhi. Why? Because ang kinabuhi sa tao ni kalibutan nasayod siya nga ang ihang giagian dili insakto, nasayod siya nga ang ihang giagian nga dili maayo. Ug usa ka rason niya na igsoon nga nung dili maayo ang iyang gigian tungod kay wala kini nagsubay sa Bible. Igsoon kung gusto ta nga ato ang pamilya ma-secure na to ang ilaha nga dalan, ingon man ang atong kabataan maayo ang agianan nila, dili igsoon sa pareha sa panahon karon nga ang mga kabataan layo na kayo diha sa Ginoo. Dili pareha karon igsoon nga kabataan nalulong na gyud sa mga kahilayan sa kalibutan. Dili pareha karon nga panahon igsoon nga ang mga kabataan naguba ang ilang kinabuhi tungod sa bisyo ug kahilayan. Igsoon, why not? Kung gusto nato ang pamilya lig-on diha sa Ginoo, atong tudluan ang atong mga kabataan ug pulong sa Dios. Because ang kining pulong sa Ginoo mao kini iwag sa atong mga dalan. Iwag kini sa tiil sa atong mga kabataan nga dili sila matalang silang dalan nga agi-agian. At the same time mao kini iwag sa ilahang mga desisyon. Nga samtang napuyo sila ning kinabuhi gi-partner nila ang Dios, magmapaslanon ang ilahang kinabuhi. Magtubo sila nga madlukon ngadto sa Ginoo, magtubo sila nga layo sa pagpakasala. At the same time magtubo sila igsuon diha sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang pulong, dalan, lampara ngadto sa atong mga tiil, ug usa ka kahayag ngadto sa atong mga agianan. So ang atong agianan karon adunay kahayag kung ang atong pamilya gitudloan nato sa pulong sa Ginoo. Gitudloan nato mga pulong sa Dios. Na not only it gives edification, dili lang kay naghatag kinig enlightenment, and lastly naghatag po kinig encouragement. Encouragement. Unsa man ning encouragement? Pagpadasig. Na nasayod ako ning kinabuhi ang adunay kaluyahon,
adunay luyang nga pamilya, adunay dili lig-on nga pamilya. Pero sa kabutang akong ibilin nga to igsoon sa mga kanina og mga naglantaw karon, labi na ang ilang pamilya wala gyud nagiusa di sa malagad sa Ginoo. Why not try this procedure? Why not try this way? Tistingi ko din ni klase nga pamaagi. Gusto ba kang ma-encourage sa imong pamilya diya sa Ginoo? Gusto ba kang ma-encourage nga ang tibok pamilya nimo lig-on diya sa Ginoo? Ipasubay nila ang Bible. Gusto ba kang maligon ang imong pamilya diya sa Ginoo? Gusto ba ta nga atong ligon gusto ba ta nga atong pamilya lig-on diya sa Ginoo? Gusto ba ta nga atong pamilya magmalig-on diya sa Ginoo? Na wala kitay laing nga buhaton. Wala kitay laing duulan ang Dios. Wala kitay laing duulan ang pulong sa Ginoo. Because the word of God will give us encouragement. Mao kini naghatag na to kadasig. Mao kini naghatag na to kaligon. Ang pamilya nga nagsubay niining libro ka, kanunay magmadasigon, kanunay nga magmaligon, kanunay nga magmadasigon sa pagpalagad ngadto sa Dios. Let us walk as a family, let us worship as a family, and let us witness as a family. Daghang salamat o God bless.